Ani na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Lalaking madrasa teacher nga gikan nagsala, gipusil patay sa Davao City. Duha patay, 17 samdan nga pulo sakop sa usa ka simbahan, human nahulog ang gisakyang truck sa Pangpang sa Surala, South Cotabato. Nabiyaang nakasaksak nga charger. Gitudlo sa mga residente nga hinungdan sa pagkasunog sa napulo ka mga balay sa Cagayan de Oro City. 4 anyos nga babae sa Don Carlos, Bukidnon, patay human gihiluan matud pa sa iyang lola. Suspect, patay sab human giingong miinom og sama nga hilo. Special Investigation Task Group gimugna aron palawman ang investigasyon sa pag-ambush sa convoy ni BARM Interim Chief Minister Abdul Rauf Makakua sa Maguindanao del Norte. Og Big Kadayawan Weekend, gidugok sa mga Dabawenyo og mga bisita. Ang Grand Champion sa indak-indak sa Kadayawan, atong Sayron.